Atong suwat ang pagkaroon ng hatagan o pagdagad, no? Pinadakin is usak ka lalaki. Nga napatago lang siya nga Tino. Kinigibatan o doa sa radyo ni Arellano. Kay suunan ang atong sender si Tino. Kining sobrang ato pagmahal sa to asawa, sahay, makaingon ko nga sayop man di ay. Kay mo ingon mga, okay na ng bana na ko, in love kay na ako, doklo na ko nagkausa, hadok na ako biyaan. Maunang dili sa day maayo nga pasobraan, pero aron niyo masabtan na akong sugilanon, inon ko ani pagsugod ang tanan. When love was new, it was grand. We sat and gazed at the sun. They were playing, we were singing our sonata of love. Why did we quarrel and part? What have you done to my heart? Now I'm praying and keep singing my sonata of love. Love is just a gamble. To lose would be too cruel. We can go on like this. Without you, how could I exist? Nothing to say, now you're gone. Nothing is left but our song. Here I'm praying and keep singing my sonata of love. Sonata karon diha mo. Unsa ka man dito? Unsa man yung mga hugasan dire? Wa pa man ni mahugas eh. Pagkagingon ni mos mga paning mga mumos plato ha? Agas, maguwat pa kung wagas ng tubig, day. Sa unsa? Unsa yung agas? Maguwat kung wagas ng tubig. Oy kay ngano, MC lang atong tubig nga puso man na. Oh, puso bitaw eh. Unya, ngano maghuto man kang muagas? Muagas gina bisag duwa pa MC. Di ba na mapaong good? Di gina mapaong. Nya, magasin na ako ay mabumba eh. Ano sa ito may pasabutin no? Ha? Ako pa'y mo bomba sa puso, ha? Pagtaro ka na imong pagkatao, ha? Unsa man na siya din. High blood ba ni mo na yun? Makal. Makal! Makal. Makal! Paghugas na dito, makal ka niya. Uy, Marisinda! Hala ka, blooming good ni mo ron. Ay, sus, naon sa baya ka Mariel na. Mura ba kag just now? Nahibaw ka, Mari, kitang mga asawa. Kinahalan di ta magpasagad sa atong lawas, Mari. Ilabi na sa atong hitsura. Kay lisod na kay Mari, basig ilisan tag mga babae nga gipang sale lang. Ha? Kay naadi ay babae nga gipang sale, Mari? Ay, naidaghan, uy. Ang uban gani ipakapi na lang sulbot-hulbot. Binuang da, Mari, uy. Mao nga di kita mo kumpiyansa, Mari, ha. Kay naarabay atong mga bana usahay, kita lay lipaton. Mudayog ipsot. Abi ni mong asa paingon, nagtuo kag asa. Ay, naay daghang ga sale di ang mga babay. Nya ang uban, adto gyud sa naay for rent. Patsyo, da, Mari, uy. Tinuod bitaw na. Naaday babae nga for rent? Ay, kadugay na ana. Uy, karon pagkakahibaw. Awa to si Paring Kanot. Pagkamatay siyang asawa, nagmantinil na lag for rent. Aw, nadugay ang iyang gisigihan og rent. Aw, iyahan na lang yung gipangasawa. Uy, nahimo da yung rentoon. Aw, nakasave, uy. Pagkakidot. Day, asa ba ka?
Asa ka? Mupatad ko gluto dong Tino. Mo ba? Ako na lang, Ay, ako na lang. Naibaw kong gikapoy pa ka. Gikan pa ka sa trabaho. Moong, ako na lang. Ayaw na. Ako na lang ini. Sus, kagamay rabayaan niyo eh. Di ko mabughat ani dong uy. Ay, bawa biya taka dahil nga. Ay, bawa ka biya ka asa unsa taka kamahal. Ha? Mga nga bisag kapoy kayo ko. Ako ginang buhaton. O, lagi nahibaw ko ana. Sus, kadulan ng iskina na unsa baya ka uy. Pahuway na lang diha. Aw kung di gutom na ka, kaon diha na isudan. Nade akong linuto. Sige ha, arin ako. Pahuway diha dong Tino ha. Ay, kalami pag yung lawa sa korsawa. Mura pag yun. Nay, tanaw na ko, mura wa pag yun ako maunsawa pa na ko magusbat. Pero, may nabantayan man ko. Murag na usab mo lang nagtangsinda. Murag nagkabakang nga nagamay. Murag na apay gitangag. Baya, no? Ay, kung gigna na baguan siya niya ako, regular raman eh. Pagkitos. Pumay sa kayo. Ready to? Oy, Fritino! Come on in. Oh my goodness! Is that you dito ginawa? Agoy, Fritino. Oy! Sal na pa, bits. Sal na pa, bits. Sal na naman. Sasama, bits. Kita, pre, kanang... Is that you? Ikaw ginilagi ni pre? Kanang, pre? Ngano ka, pre? It's amazing. Ano ang di, pre? Usag ko yung naka-amazing nga na, pre. Pita, no? Nakita mo guna ko sa Marisinda, pre. Abi na ko, kamutong duhang naglakaw dito, pre. Ha? Bersip di, dito ikaw ang kuyog, pre. Kinaade sa ikuyog. Na, abi na ko ikaw to. Ha? Huwag ko kasabot sa kong gibati sa gisulti ni Paridido na ako. Pero wag kayo kumuhatag o importansya nga ito niya. Pero ang tinuod, naglain duda ko una. Dito nagsugod ako pagduda. Unya to, sa diyang naabot na siya. Karoon pa lagi ka na ulit dahil. Oy, dong, sus daghan ng tao, dong, oy, grabe. Taas sa lagis linya. Dito na lang ko naniud to sa suwed. Mao ba? Oy, wala lang ko muuli. Kay kung muuli pa ko na, balik na sa kusuno. Linya na sa kustumoy, dukay kaayo. Niya, dito na lang kami kaunsod. Wa naman ko'y mahimo. Ug muuli pa ko, wa na kapoy na. Yung sa man mo pagkaon dito, nagbaon di ka? Ha? Nagbaon ba lagi ka? Ano dito lang ka may kaunsod sa linyahanan sa Biko? Ay, nakapalit mo ko daag ka ng itlog sa gawas. Itlog na, itlog niluto og hotdog. Itlog ug hotdog? Oy, dong, perti na akong busuga, oy, kay jumbo man ang hotdog. Singan? Wa ko kahurot sa usa ka hotdog, kay pertig yung dakua. Mauding nagkabakang-bakang ring animal? Sige dong ha, mapahuway sa ko, kapoy, oy, mura ko gipamaulan. Sige mo ba? Sige. Paway lang ka to. Sige dong. Iyay, bisa mo to kabakang-bakang linaktan ay. Wa na. Maunang yun eh. May milagro kining naitabo ba? Pre, matay, pre. Kuhan ba, pre? Di ko makatuo nga makahimo anas Marisinda, pre. Bisan ako, pre. Di ko makatuo. Pero lisod ba sad gud pre nga muhimo kag aksyon nga wa kay ikapakita ang prueba ba, pre? Mama. Basin uminay ka ni mas mari pa, pre. Unya, wa kay ebidensya. Ikaw na yun alaot ng kalakiha, pre. Unya, pre. Ang samay mga kong buhato na ni, pre. Panid pre, panid Huwag makakuha na kag ebidensya, pre.
ikihan mo. Ipapriso siya. Sila duha gyud, sila duha ipapriso. Oh, bida pre. Sa kaayaw na ko, sa kadako, sa kong pagmahal niya. O niyang itugbang ako. Dili lagi na mayo, pre. Pero sa ako nang giingon ba, ayaw paghimog mga lakaw ba nganto nila nga dili igong ebidensya ba nga ikapakita nimo. Pagitaig yun na kanang ebidensya yung klaro O ba, niya pre. lagi pre, sa umal ako, tabangi ko pre, bi. O sa may angay na kong buhat tunan eh. Mahal, pre. File og vacation leave sa imong gitabuhan, pre. Ha? File og vacation leave sa imong tabuhan ba? Bisag 2 lang semana, pre. O niya, imong irason sa imong asawa, pre, nga mularga ka. Ha? Mularga kag liwa. Kay dunay ipatrabaho nimo ang kompanya sa inyong sister company. Og tiya na higayon na, pre, ha? Makalugar na ka sa pagpaniid niya, pre. Na ko bakakon, pre, ha? Iniglarga na nimo, ana na mo kiat umayo ng usawa, pre. Kaya nagtuo mo na siya nga, tuwa na kaslayo. So, makasulbilas, nagmayong tanong, hibuan yun nimo. O makakuha na kang ebidensya. Dayon, ipapulis nimo. Oo, pre. Oh. Ako nang buhaton, pre. O, salamat kayo, pre. Akong ginoon na umaayo, ug tungod sa tingwan ako nga masakpan gyud sila. Gibuhat na akong gitambag ni Predido nako. May file na kong leave sa among trabahoan. Unya, ako na yung giinan ko asawa nga mularga ko sa Mindanao kay ipada ko nuhay ko dito sa among kompanya kay doon na ipatrabaho dito. Unya to. Unsa dong? O day, palargahon mo dahil ko og mas buntag. Mao ba unya ka sa ka mabalik? Ang gingon sa among manager nga usara ka semana ko na ko dito pero ug mahuman ko no dayon ang gipatrabaho na ko dito. Mayo mo mulde sa ko dayon. Mao ba dong? Unya, magmingaw ko nga rin, kay ako rang usa. Mahadlok na ba ko kung ako rang usa, kay basig sudlon ko diri niya, rapon ko. Ay, laglarga dong, uy, kay basig sakon ko nga rin tulisan niya, tulison ko, kanang dang lugos ba? Dili kay ko mo rape sa imong laki. Dong, mag-unsa na lang ko, ani. Pero sige na lang, ako lang hangiwan akong manghod nga si Blita. Nga nilang sa dinhi sa bahay para doon ako'y kauban. Okay, mas mayo noon. Sige rin, anamon ko pa na akong mga sinina. Ay, ako nalay andam. Unsa ba mga sininaa imong dadon? Doy, ako na lang yung usa din ni Dong. Magunsa na lang ko, ani. Magdatag jacket o katulang sweater imong dadon? Abis sa kasa lang ato day. Ako na lang usa din Kamingaw ka na ako, Dong, uy. Pila ka brief imong dadon? Ha? Unsa man? Mawili ka umularga ko. Unya, murag, gusto mo lagi kang makalarga na ko. Willie, uy, wa in town, uy. Di ko gusto nga mularga ka, pero unsa ang trabaho man na nimo? Ang man sa pugnanta ka. Maputbol pa lang noong kas imong trabaho, ako'y makaingon kay nagpugong-pugong ko. Sige lang, day. Dali na lagi ko. Masara ko semana dito. Nagtuog yun siyang mularga ko sa Mindanao. Klaro kay plastic ay gipakita nga nawili ko nuhay sa nako. Pero ang tinuod, naglukso-lukso ngayong kalipay nga mularga ko. Aron makalugar sa siyang laki. Sakpan talang mo ron ay. Sindaha ka, di nyo ka pagmahay na ko. Day? Dong, diara imong bag dong kompleto na na. Imong brief, di makabuok, kunya deodorant, toothbrush, toalya. Tanang gamit nimo dong, naanada tanan. Daghan gid ang brief akong gipadani mo. Bisag usa pa ka kadugay didto, pwede ra gyud. Bisag di pa ka muuli. Ang saingan? Ang buto ko'y pasabot nga, daghan ko gipadahan nimo nga brief. So, kung dugay ka mauli, magamit na nimo tanan. Ikaw ba, ikaw sensitive ba nimo? Ay, kaon sa di pa ka mularga. Nyaon sa man mo, Georgia, kadaan? Ay lang inig uli na lang ako. Okay dong, maghuwat gid ko nimo ha. Gitay.
Adoro ko. Sige, amping dito ha. Adoro ka. Bye. Giday, bye, day. Bye dong, amping dito ha. Tuan na siya. Yes! Makalugar na si Misyot. Ako tawag si Misyot. Magkita mi karon. Hello, ga. Hello ka, nawag mo lagi ka. Asa ka karon? Di ako sa bahay. Magkita taron, bi. Oh, makalugar na ka. Yes, ga. Makalugar tag maayo, ga. Kay nilarga si Tino sa Mindanao. Usa siya kasi mana dito. Mao makalugar tag maayo. Mao ba? Kung mao, sige, maghuwat ko ni mo suki na itong karinderya, ha? Sige, sige. Kay andam na kay ko. Sige ka. Bye ka. Bye ka. Maligo sa ko. Pre. Ready na rin imong costume sa delivery, pre. Sa Food Panda. Kung ingon man ang motor, pre, ready na, pre. Salamat kay pre, ha? Pre ka na. Kuan, pre, ha? Kontrolahan yun, ha? Kontrolahan yun. Ang imong kakulingon, pre, ha? Bantay, pre. Ay, yun palata, pre, ha? Paning kamuti nga makakuha kag mga ebidensya, pre. Oo, pre. Salamat kay pre, ha? Sige, pre. At turo ko kay Basig, ulakaw siya. Kinanglan nga ako sa masundan. Daan pa ko. Mulakaw yun siya. Siksi pa kayo. Pero, nagkabakang naman kong asawa tao. Eh, murag di pirming dunay nag-ungot. Sundan ako siya. Dili sa makailan ako kay naghilpit ko. Sundan ako. Abi na ko dog kay pakada. Kay muli lang unta ko. Kani siya. Uy, luuran sa kina siya. Niya nabitaw ko. Ikaw sa karili. Gutom ba kay ko? Ato ta sa motel gutom. Mahal ra ba kay baligya. So sa motel, sa rep mahal kay standard. Sige, ordery ko dito, pe. Amo na, gidira ang tikadaan. Ano na, oh. Sige na. Ikaw na. Animal. Muna yung laki. Amuram na silingan. Puro kailan ako ng tuhana. Masyador man is buwangan. Animal kasi na. Tuulor ko sila. Umartana ko muhay ko. Pero ang video. Iridi ko ni daan. Record na kung daan samtang magpadung ko sa ilang na imutangan. Gumayroon lagi itong gikaon ni mo. Ay, kabala ka. Mabusog ra ko. Labi nag ang imo mo akong kanon. Inas ko gibati. Bitas din. Ay, kulpaan ko maayo na. Ano kulbaan man ka? Basta, lain akong gibati. Pag ingon ni mo, kakanon ko ni mo. Tanadayon na. Excuse me, ikaw ba si Linda mo? Dili, oy, si Senda ko. Kini akong bana, si Misyot. Sorry kayo mo. Ay mo rin ang buwan ako. Ngano di ay diskumpiyado ka? Hindi na mo eh. Kasi gano'n, sorry. Ito na lang kung aros ako sa naulam. Animal ko sinda. Si Misyot ay imong laki. Mauding nakabaka ang akin mo. Kaya ko kayo nagbunal. Kaya gaan ko na si Misyot ang kabayo. Kaya murag kabayo ang bunal na. Animal. Tuwan. Naglakaw na sila. Naparang na maudi ay ha. Karoon. Sundan ko sila.
Wajok kong sayo pa. Malas lang mo. Kami kontak ako mga polis. Nialas pa rin dito. Kuyog ang mga polis. Anong kwartuha, sir? Nakasala niya. Pre. Ingna ang boy, pre. Nga, ablihan ang kwartuha, pre. O, pre, dayawi, pre. Ngata, pre, ako. Abli, pre. Okay. Pre. Hmm? Di mo yawi. Hindi, hak na. Bi. Ato na tuktok ko, bi. Sir. Di ba may kwarta nga nabili sa sakyanan, sir? Inyo nga, sir? Ma'am? Kung sa'y kwarta nga, Polis niya, ay pagparag. Kana, sir, mana? Muning tawhan na, sir. Kabitin sa ko asawa. Ang tuwa ko asawa, ganito, tuwad pa, eh. Mga animal, salbahis. Hoy, animal! Usap, naungo na ka? Tuwad mga niya? Dong? Dakparan niyo, sir. Dakparan niyo. Salbahis, sir. Dakparan, sir. Dong, ikaw na, Dong Nino. Wala ka mo largas. Wa! Mga animal mo, kung salbahis mo. Di ka makalimor buwanga ka, ha? Kay may video na mo. Kita kayo mo nga tuwad ka, dahil. O, ikaw, misyot, ha? Ikaw, misyot. Animal ka. Salingan mo tatabuanga ka. Mangunay mo ka. Ha? Kung salikang murag kabayo na mo, ha? Karon, himo ko ng lansaw na imuwanga ka. Sige, sir. Dakpan niyo, sir. Dakpana! Sa ilo ako, Dong Nino. Dakpana! Di na ka, Dong. Muna ko problema ron kay sa diyang na priso na sila. Murag lain man hinuon akong gibati nga ako na lang usa. Pabuhian ang kana ko ang akong asawa. O yung laki lang ang akong ipapriso. Mahimo ba ka, no? Kung sa man ko kamoy pasultihon, kung sa inyong paminawan eh, pwede ka, ha? Kung sa inyo kung kamoy pasultihon, Tino. Kay, ang sendo na to karong adlaw, Gulya. si Dodong Tino tao na ti pres. Tino, Dudong kanis- Tino. Dodong Tino nya donar bay istorya nga sama-sama ani ati pres katong gibalita ni Atty. Rupil dili ni mao ha. Nga, unsa man, hay na Ay to? katong nasakpan ni ang asawa taon ba nga. Ito talisay. O katong taga-talisay man to pero kaniwa ni Dili ni mao. Dili ni mao. Ay, Daghan man po parihaan. o pare-pareha ra. Daghan kay po pariha nga hitabo ba? O pareha ko na to ni Kamang si Kisami. Pare-pareha ra man to. Parihara. Lain to katong nalusno ang Kisami tao ginamang tao niya ba. Ha, lahi po ni siya. Wa ni gitumong na mga tao, ha. Lahi ni siya. Pero kamong duha ni Kiliw ang may paparihaan ng kaagi? Wa, sige lira na ipareha. Kato gipik-pik iyang lubot. Ako sa Kato ning Gab, ako sa isulti gid gab nga ngagi na to gab sa. Ay, lang lang. Kaya, kato inyo ng kaagi ba? Maayo Kato magkakaagi. Di ba? Ngatog. Ha? Ngatog may nasit. Ay, lang. Wala ka. Ay, lang to siguti taon. Kana alay problema na nila gab. Kanila. Oh. Oy, dong Tino, murag ingon siya ati pres, pagkawas mo kuno niyang asawa taon kay gimingaw siya siyang asawa. Ngayon, ay, may di asawa. Naprisuhan. Tugod ato. No, gipriso man, sakpan man. Maom gyud siguro toy Dagto ko ka damay pag inalak. adultery siguro na yung awat kay bawa ni oy kay mga kadagkuan raman sa mga legal mo. Napriso po na laki? Napriso lagi silang duha ati Sila pres. duha. O niya, nakapait ra ba ati pres kay usar ka prisuhan nilang yuan, ang babae lalaki gitipon ra. Continue to. Wala ay dili tayo ilain gid ang babae. Ay, bitaw, Ilain ilain. ang Isa lalaki. sa pulis ng priso ano. Pero inana, na priso sila uway piyansa? Di Na- mads. Gipriso Ha? sila dungan sila duha gab pero di lagi pakanon. Ah, di lagi pa kanon. Gaot. Pero sinda mo pusog mo sa dati pres. Ha? Mabusog mo siya. Kay mukhaon mo siya atong murag kabayo. Sa mabusog rin ko doon kung kanain mo ako kanon. Oh, mabusog rin siya. May problema sinda. Kanis bisyot. May budaot tigbayo kung mag-usa sila. Bitaw Pero no, why? kanay inana ba, no?
Dong, tino, wag yun may kalibutan unsaon na mo pagkapagtambag ani dong kay dili man may mga abogado uron sa Attorney pagdiabang. Ato ko nung Kini ang akong suliran. kato tato kay na si Attorney Ellen Bathan, bisag si Attorney dili man sad kay mga apil-apil ko na ni sa Attorney Ati Pres kay nani mga kuana kaya kay dili naman kay naman kanang mga dinagko nga kuan man kang Attorney Ati Pres pero kanigod murag di maayo gyud. Abam asan be? Asa ta ba sana? Unsa Kana na? ni kaon siya mabusog siya mukaon. Unsa kunulan? Mukaon siya gamay ra mo kagikaon day siya. Sige lang kanang mabusog ra ko ikay akong kanon. Asa man na mabasa? Na ada na. Na. Bang pagtarong oy. No, oy. Na ada ay. Gani, Naagi di ay be ato di. gani ha ba ka no? Sige ko kasayop, di ko kalito ko sa magis ko tong kabayo. Ay mo kit kay gulit kong Biblia. O ya be ason be. Panultihon 5, Nadia. kapitulo Panultihon kapitulo 5 bersikulo 3. Ang ngabel sa daotang babae. Tamis sama sa dugos, ug ang iyang mga halok hawt sama sa lana sa olibo. Aman, ini kahuman sa tanan ang ibili lamang niya mao ang kapait sama sa panyawan, ug ang kasakit sama sa samad sa espada. Dadon kaniya ngadto sa kalibutan sa mga patay, ug ang dalan ngayang gilaktan mao ang dalan sa kamatayon. Basta ka ng babaeng daotan ba? Pero ka ng babae nga imuhar sa asawa, why problema? Ang kanang ang buto sa Bisan siguro og lalaki o babae ba no naigo ana kay ang lalaki pareha man mo puros mo nakapadapaw di ba? Sa una nimo. Ang na ako'y sa masyerba. lalaki asa man ang babasa ang sa lalaki nga pare-parehara ng babae nga Para na ako ang nabil sa babae. Para na ako marong mahug sa vice versa. Ang Unsa man? ngabil sa babaeng dautan, mahug sa vice versa po ang ngabil sa lalaki. Marong matakdo ra pod. Na ako'y ma-share ini atong Dili din ay mas grabe-grabe ang babae kay ganong sugot siya. Malagi. Lalaki mo nintal gina. Ang babae di di, ba patintal? manintal, di ba ang babae may Uy, manintal? na ba ilaki man lugos pod, di ba? Prisos yun. Kagayo. Time sa ingon ka. Nakasabot yun nila. Ingon ka, lalaki. Kasabot gud doon. Alira ko ning lalaki may manintal, di ba ang babae may manintal? Dahil laki ay usahay laki kanang Ngano? Why babae mahagad? Ngano lang? Paminaw, ngano nga ako gingnan ko sa akong boyfriend. Manintal du ka ba? Sorry, napalakot. Balik ka. Ay, naay pare babae laki parehara. parehay manintal. Ali ragon ako'y masira ini suwatan. Ali, ragon, Ang ako unsa man? amiga ba nagstorya may gahapon. Karon. Gibiyaan sa siyang bana, ilang anak unom. Oh. Ni adto sa siyang uyab, ilang anak 7. Ha, daghana gud. Oh, may a legal wife, gibiyaan niya, anak nila unom. Ang iyang laki, nangabit og laing babae, nakanak sila 7. Karon ang iyang babae kinang laki man. Ha? Ang iyang ikaduhang babae ng laki man sab. Nya sa anak. Gibiyaan siya sa babae nga gianak kanyang 7. Oh, Pati dayon. kaduhang babae. Ang resulta, siya na lang usa karon nagpuyo og nagpangayo na lang siya konsumo sa mga anak. Nga naman. Pero na anak nga ni tabang Paminaw sa ha? Yeah. Ang unang asawa, unom ang anak. Mga professional, mga Karon, professionals na. Oh. Gibiyaan man niya kay dito siya siyang kabit. Nakanak siya 7. Gibiyaan Karon na siya yung siya. babae, kay nangabit mo sa glaing laki, gibiyaan man siya. Dayon. Ni uli sa siyang payag, siya na lang usa. Nagpangayo sa konsumo sa mga anak, hindi na ba muhatag niya? Ha? Hatag? Nganong di mo matang? Ay, Nahinom naman siya mga binuhatan. Wa man siya Ano maayo man? tingaling kuan siya Ha? anak mo na Ano? mo hatag. Sa gamay pa silang bata, gibiyaan. Kinato sa siyang kabit. Mao lagi na Sing karon. balik. Wa man siya maayong gipakita Oh, nga ano? nindot siyang anak mo nang di. Wa mo hatag. Oh. Parehar ko na atong katong ako na katong istorya bitaw nga niingon ang babae nga aw yung lalaki nga ang akong anak ko na say gusto sa iyang mama kay tungod sa binuhatan sa iyang mama. Nga makakita siya nga balikaso na siya sa iyang mama katubang nakuan na interview Lagi. ni attorney nilang ni Pero Coloro. kini sitwasyon na kung bisan pagabuwag sila kung maayo ang iyang gipakita sa iyang mga anak muhatag siya mutabang siya mo care siya ba Awa ang siguro. anak mo Mulingi. mulingi tingali uy kay naka pero kung wa kay gihimo sa mga anak kung papagtabang mo na nga ang anak doon na si anak ka dili gyud dili sa mutabang nimo
Na may anak-anak, may lagang anak buutan gyud kayo. Pareha man ni sa kuan kanang parehas man nitong di kausan mo tanang kagulyat ni Ate Pres. Ha? Nga, ikaw Ate Pres, okay ra ka. Iniipon ka puyo na sa imong mga anak. Ate Pres sila, ako mo ng bahay. Balik ta. Karon. Ang iyang pangutanalan, iyabang pagkauso ng iyang asawa o ang laki lang ipapriso. Oh, mao na yung pangutana lagi. Magawas ba niya ang babae, ang lalaki ipapriso? Okay, mura kung... Kana kung madawat nimo dong, kana madawat nimo nga di ka magunaw na nakakita gyud ka nga imong asawa murag kabayo gatuwad. O kana okay. Sa murag kabayo, gatuwad, murag kabayo. Murag kuno murag iro nga gatuwad. Unsa to? Really, ang imong asawa, ang iyang asawa. Asawa lagi din sa hoy ikaw na. Naungo na ba kung nagkangan Oh, sa baka eh. Oh, nausa baka. Pero, mao nang nagkabakang tungod sa kang misyot. Tungod ni misyot nga murag kabayo, mako nung nagkabakang. Sa dang gyaptan sa hotel, naungo na ba ka nga nagtuwad man kuno ka. Ug dili ba naungo na ka nagtuwad man kana, naungo na ka nagtuwad, gatuwad man Nga babae. gatuwad lagi. Gams, tapos ako Dog style siguro to. Gams, pare na ko ang Gams, isoy. Usay pare. Pare na pare isoy. Pare. Pare silso na ko ba? Tabuan na dili silso apod si. Pare silso kamansi. Nga naman. Ay tabuan na sakpan niya ang isang asawa. Unya. Niya ang si Tito pulis sa masilingan niya magida. Tinuda Gams, sakpan niya na niya. Unya. Pero wala og kuan sa Oh. hotel. Unya. Ipapriso na yung asawa. Dito sa hotel sakpan niya. Oh, i-frida niya. Ikaw yung amigo niya. Sa kaso karon Kaya nga, ipapriso yan ang asawa. Unya na priso gyud. Yang ang uyab siya asawa, wala po siya. Ako Nga naman. Ako di, soy. Sa ay, wakay sana. Nga naman. Ano at papila kay namiga mo kuning asawa. Ay, nya apil ang laki. Ang fair. dili ang iyang but sa but ang iyang asawa maoy Ay, nanguna. bisa na. Wa nga lagi. Bisa na ko nang imong asawa mo nagkuha. Ipaapil ang laki. Siya wakay Ganun ni sunod ba sa laki? Ganun ni apil po. Balik ta. Ato nung tabag ko na po tanang gulyat. Kung yapa kuno pagawso ng iyang asawa. O sa'yo na kunan yung duha. Ako, ikaw, mauna akong pangutana niya. Makapiyansa, makapangsa ilang. Makaya ni mo nga, di na ni mo una-una, untong naitabo ni mo, nakita ni mo. Okay ra, pagawas ka, pero lain ba natin pres ka ng Ako, budog. kung ako imong pangutanon, di na ko manginlabot, ana, uy. Ako mag-apil. Maulagi, og makalimtan niya ati pres ang tanan. Og ako, dili ba, sa side sa lalaki ba, inigdog ninyo, kung makalimtan ni mo nga, nakita ni mo pero imong... dili, ay. Di, lain kayo. Ano na ulo. Elisod Kayo yun. na na. Pananglitan gulyat ug imong balitan dong tino naminaw ka karon ko imo nang pagkauson nya pananglitan og imong mga anak na mo nya makaibaw sa istorya makadawat ka makaako ka nga mo na nahitabo sa imong asawa. Ay lagi na pagawa Kasi sa kay. makadawat. Di na man ganaan niya Gams, yung asawa Gams. Di na lagi. Di na na. Dili na na. Ay, sus, Yun na kabayo. nag-gap. Na nag-gap nilang duha, ana. Nanay kap no? Nana. So sa gingon na ni Gulyat kanang ang ikaw ra mo'y makahukom ano kung imo bang dawaton. Pero kung ako po panguntanon murag dili na pug kumuuyon pero Ate Priscilla kay lain naman kaayo murag di pa kawawan man ka. Okay, mo ano man itong babae, gamso sa, oy, mantinilas ang tani murag unggoy. Saon lang tong murag kabayo, oy, anong... Manam sa siya si. Ano, oy? Manam sa Tostino siya, di na sa kunin mo yung ganan. Lost trade. Ikaw ba, Mr. Kasulti? Ang iyang panguntana, ang laki lay pa preso, pwede ba na? Pwede kayo na, pero moagi balao, dili may ka final kay dili may mga Di ba, abogado. abogado? Na may abogado mo final anak tino, pero sa simple yung panguntana nga mura kag nagmingaw ikaw ra usa, ay nakabalaka tuon ta ka sa man yung bahay. Pagkakang kabliya. Salamat ako mga gatito lumanon. Kuna ko ang puzzle, Tihon.